Masipyat man gyud ang tao. Yes, og dili nato naalalisan. Pero lahi tong nasipyat nga naningkamot nga dili na usabon kaysa nasipyat nga wa gyud plano nga maninguha na di na mausab. Kasi ang thinking nato makasabot ang Ginoo. Tama kay igsuon, dili gyapon nato naalalisan. Pero timan-an nato nga ang matag mali nga gibuhat gayud nato kay naay kapalit. Makapili ka sa mga mali nga buhaton nimo, pero dili ka makapili sa consequence nga madawat nimo. Last na lagi ni Lord, og gibuhat ra gihapon. This is to remind all of you. Og apil ko ani nga sa katong namatay ang Ginoo para sa atoa, seryoso siya ato. Ang pangutana karon, kanos ama nimo siya seryosohon? Maninuod rata kung naay mga nahitabo. Moseryoso rata kung naay kinahanglan. Mga lagad rata kay naay tuyo. Sorry for that, pero mauna ang realidad sa mga Kristohanon karon nga part-time ra sa Ginoo. Maunang unsaon nato pag-defeat sa full-time nga kaaway kung part-time rata nga Kristohanon. Usahay sa ato powerless Christian. Maunay tinuod. So ang akong pangutana karon, kanus aman ka maninuod sa Ginoo?